Adunay magtiayon nga grabe yung paglambo sa ilang panginabuhian. Nga diin nasobra kay sila ka busy sa pag-deliver sa ilang mga item gumikan kay dako sila halin. Na isa ka adlaw, mahalin sila tag 60,000 unya nahimo kining rason nga diin wala sila'y time sa Ginoo. Ug diha-diha makakaon sila bisan asa sila gusto nga kan-anan kay dako man silang income hangtod niabot ang panahon nga nalugi ang ilang negosyo. Wala na sila kabayad sa ilang mga supplier, rason kini nga diin nagkautang-utang sila ug miabot gid sa punto nga maski irinta tong dako nga balay nila nakapahawa sila kay di na sila ka-afford sa renta ug mimbalhin sila ngadto sa gamayng dapit nga diin kwarto na lang ang ilang giabangan. So gani nay panahon nga mawad-an pa sila og sud-an. Pero kabalo ka, didto nila nakatunan nga nakahinuktok sila nga kung kita di ay mahimong adunahan, kung kita di ay dunay daghang kwarta, dunay daghang panalangin, di day angayan nga malimot ta sa Ginoo. Kay sa panahon nga daghan sila kwarta, wala sila'y time sa pag-ampo sa Ginoo. Gani wala sila'y time sa pagsimba sa adlaw nga Domingo, kay sige na lang trabaho. Apan karon kay nawala naman ang maong negosyo, ang asawa wala silang mabuhat kundi mag-ampo sa Ginoo. Masakitan siya magsud-ong sa iyang anak nga wa siya maski ikapabalo niini nga snack ug maski ikapalit og snack panahon sa hapon. Nay panahon nga mosud-an na lang sila patis gumikan sa ilang kalisdanan nga naangkon. Apan wala siya laing nahimo kundi muluhod sa altar, muampo sa Ginoo, mangayo siyang gikinahanglan sa matag adlaw. Ug diha niya nasinati ang tabang sa Dios. Nga matingala na lang siya sa panahon nga wala siya sud-an, mangayo siya ni Mama Maria o Gracia, matingala siya dunay silingan mohatod ug sud-an manghatag sa iya. So God will provide panahon sa kalisdanan ug diha niya nakatunan nga di day maayo nga kung kita abunda sa grasya, malimot ta sa Ginoo. Gipasinati pud sa ila nga kinahanglan kita bisag unsa atong makab-ot diri sa kalibutan kaantigo ta magpaubos sa atong kasing-kasing ug kaantigo ta mulingi sa Dios nga naghatag sa tanan natong nahuptan niining kalibutan kay kung unsa ang iyang gihatag nga kanato kung kita di na kaantigo magpasalamat sa Dios mahimong sa isa ka pamilok kaya ni kining kuhaon tanan mo nang igsuon. Ayaw kalimot pag-ampo sa Ginoo. Ayaw kalimot pagpasalamat sa Ginoo bisan unsa kagamay ang pagkaon nga naa sa imong atubangan. Pasalamati ang Dios dili lamang panahon nga ikaw daghan og grasya kundi maski sa kapitos, maski sa pagsulay pasalamati ang Ginoo. Ug ingon man kung naa karon sa kalisdanan, ayaw kalimot pag-ampo sa Dios kay ang Dios manggitabangon kung ikaw moang sampit lamang sa iyang buhingalan ug ikaw igsuon mangayog pasaylo sa imong kalapasan kay isa nga makapababag sa grasya nato nining kalibutan mao gayud ang atong kalapasan sa Dios. Ipaubos nato ang atong kasing-kasing ang kunon nato nga kitang tawo lumalabay aning kalibutan ubos kita sa pagbulut-an sa Dios kay tanan niyang gihatag gi-provide nga kanato siya nagagikan kini kaniya maski ang hangin ang Dios may gahatag. Ang atong kinabuhi, ang Dios may gahatag. Ang yuta nga atong gitumban, ang Dios gyapon ang gahatag nini. Munang di ta malimot magpasalamat sa Ginoo ug magpaubos sa atong kaugalingon bisan unsa pa makab-ot nato niining kalibutan. God bless you.